Bayabas o Lansunes ang makapatindog. Hello guys, natay challenge ron. Dayon, ang atong challenge ron patindog taning battle sa Gatorade o kinsay makatindog nay prutas, lansunes or bayabas. Tapos og dili makapatindog guys, pahiran na mo kalaha. Let's start. Una ha? Yaw na. Papahid rap. Hindi pwede madagan. Kaon na ikaw. Ikaw kuya. Hindi naman na makuha. Ikaw kuya. Kuya po mama Kuya. ay. Oh, wala ka kapatindog. Pahid. Pahid. Ikaw Jim. Double. Oh, pahid. Ikaw rap. Ayo boy, asala mo na boy. Lingaw pa akong challenge dere guys. Pahid. Ikaw Brad. Pahid. Jay. Ikaw boy. Oh. Ikaw rap. Tawa ka? Science! Hello! Oh! Hey! Yes! Ikaw kuya. Dali, diri soy! Kuya. Na! Kaboy! Ay! Medyo ipit na! Boy! Wala siya nakakaon sa akong prutas guys. Ako na dyan! Na! Murag umir na! Aliwas ay! Ikarap! Oh, so why dalaganay? Why dalaganay? Tayo pisin! Okay. Yes! Guys, mo na ilang resulta guys. Pag human guys, kaya wa may nakashoot ang prutas perting punuha pero ang lubot sa kalaha na mo guys, nalimpyo-limpyo. Nawa ilang resulta guys. Hello! Thank you for watching!